Murag nag-init-init ra gyud yung ari mga bay. Nanluod na gito si Lubitoy na to ba? Nasing maabot at turon bay. Ato lang wato-wato. Oh, isa nang naabot bay. Si Lubitoy na. Ya duwa sa uy duro na bito. Mga dudong, kadumdum mo asang payag ni Bitoy. Ulo, nardo na anay. Pero wala pa ba si Lubitoy dira? Lo? Maobitaw mga dudong, ako'y gibili ni Manoy da siyang payag ron kay dugay-dugay pag ito siya mauli. Aw, ikaw ditong manghud ni Lubitoy di ay? Si Lubiloy no? Aw, si Lubiloy bay, katong gihisgot sad ni Lubitoy na to nga daghan sa kunog sugilanon. Maayo kay kaila mo na ako mga dudong. Pwede ko pauban ninyo padung sa payag ni Manoy. Way bili mana daw. Nang payagan bay. Minutes later. Salamat kay sa pag-uban mga apo. Way bili mana daw. Para di makapoy inyong pag-anhi, pag-uban ako diri sa payag ni Manoy, okay ra na ko isulti ninyo nga sugilanon. Aw, okay kay Loy. Aw sige, akong sugdan ang sugilanon. Sa unang panahon, naigingan lagruni nga grabe gid kabugoy. Kani gud si tatay. Sige lagtuman sa sugo ni Boss Bunoy. Murag ako og sweldo. 5 pesos ra biya. Karon lang ka Boss Bunoy. Ako na yung pakawat imong kanding. Tay, ako sa bantayan ng kanding. Uli sa ngadto sa payag para kapahuay ka. Sigurado karon eh. Bugoy ra bagay ka basin unsa na pud na nasud sa imong utok. Dili tayo oy. Bantayan lagi na akong tarong. Tarunga gid dong ron eh. Kay maora biya gid din taon niya tong trabaho. Nya usa pa sad butan kito si Boss Bunoy. Buutan bagod. Sige, ra gyud nagmandar. Ikaw gid ron eh, madunggan gid kang Boss Bunoy, putol gid nang dila nimo. Ako may hadlokon. Dili mo gito kapalag na ako. Di bitaw karon. Si, pasilungin ang kanding niya. Nya pa yung nagtubig. Kay muli na ko. Sige tay, ako'y bahala. Salig lang. A few moments later. Tanyo, di na kita mangusab og panguwag lubi ni Buscaloy paghanam ni batos. Ikaw ra man say nag-among nako. Mario, anak bitaw ko nimo mauto imong plano. Mao lagi, may gani gibuyan pa tang Buscaloy. Uso ginoon ta. Mao lagi. Mga bay, kamo man tong giilang kawatan sa Pikas Barrios ha? Unsay kawatan? Pagtarong ba nimo ni istoryahan bay? Mao gid. Kay bisag ingon ani mi, musukol pa biya mi. Pasensya mga bay, pero naon ta ko'y tuyo ninyo duha ba? Unsa day tuyo nimo bay? Naon ta ko'y pakawat niyo mga kanding mga bay ba? Nasa unahan, gitugway. Kawat na sad? Ah, kamao sad ana bay eh. Ay kabala ka bay, kay wala mang tag-iya dere. Usa pa sad akong tatay nagbantay anak. Ngano may pagkawat bay? Naluoy gud kong tatay gud. Sige ko makero. Unsa man sugot mo? O sige bay, kami bahala na. Asa mo karon ni? Nakoy tuyo ni Boss Bunoy. Sige, wala dra. Unsa? Sigsil pang ilaw ta sa tulong mo rin. Sige, boss. Kapay-pay. Boss. Awa. Diri, diri. Boss, kita si Ronnie nimo. Kamara sila ni pare ako no. Patuon ko no ka. Tara si Ronnie, boss. Sa may tayo mo ron eh. Problema kay boss. Nakatugri ko gamay mo kanding gikawat.
Unsa? Ikaw atong kanding. Pare ako na timamaan be. Sige, boss. Tay. Patuon daw ko na kang Boss Bunoy. Nanam di dong. Wala sa biya ko kay Bao, tay. Sige dong, ako sa aton. Das, Boss Bunoy. Oh, dito lang. Boss, kasi matuyan ako, boss. Unsa man isara bitay nga? Gikawat mo ko akong kanding. Kamo akong gisaligan niya. Nawa akong kanding, unsa man yung pagbantay? Unsa, boss? Gikawat ang kanding? Si Rooney mo gusto akong gipabantay ganiha gud, boss. Ah, mao ding gikawat kay ang imo ding anak na danghag kay naong mo imong gipabantay. Karon, na ako'y pabuhat ninyo. Ug di niyo mabuhat inyo tong bayaran ng kanding. Unsa man may pabuhat na mo, boss? Sayo na ginawa kay ninon. Na ako'y maya nga to sa loyo. Ako tong ipaihaw nyo ya, ipaluto na ko yung 7 ka putahe. Ya, makaya ron ka. Ipaluto ang maya, boss, ug 7 ka putahe, boss. Ay, sige, amo na suwayan, boss. Dong, Rooney. Unsa man, tay? Giunsa man din mo pagbantay ang kanding nga nakawat man. Na problema hinong kita ron. Kay naipabuhat si Boss Bunoy nako nya kun di na to mabuhat, kita'y pabayron. Unsa man din na ipabuhat, tay ba? Na siya'y maya, nya iyang ipaihaw, ipaluto niya 7 ka putahe. Mabuhat day na nga kagamay anang mayo. Sustay, kana arday? Ako'y bahala na. Uy, Ronnie, asa man ka? Boss, adto ko pikas baryo, boss. Ang papanday ang dagom. Dagong? Unsa man yung mapanday ng dagong makagamay mo na? Aw, nay mapanday ani boss. Oy, kini usa ka dagom ipabuhat ko nagsundang. Ang usa akong ipabuhat og sarol. Oh, binuang na mo Ronnie. Unsa may mahimo na magagagmay na? Ingon bitaw ka, boss. Ang maya malutog 7 ka putahe. Ang dagom mabuhat og sundang. Amatay Ronnie, malituhon mo day ka. Pare tong tatay. Sige, boss. Tay. Pabalikon daw ko na ka ni Boss Bunoy. Pabalikon? Unsa man sa di mo gibuhat dong Rooney? Wala tayo oy. Basta adtua lang gud ngadto. Bantay bitaw ha. Patawag ko na kunin mo, boss. Ipatawag ti ka kay ilisdan ako ang akong sugo nimo. Unsa naman sad na, boss? Nakoy laki nga baka to storil. May pagkuhaan tong yugatas. Kuha gatas ang laki nga baka, boss. Murag lisod yun na. Patay, ako lang suwayan, boss. Unsa man tay? Unsa naman sa day mong gibuhat? Nga pakwao naman nung kuha ni gatas sa laki nga baka. Kini gid si Boss Bunoy. Adlok-adlokon ta. Ako'y bala na. Bos, Ronnie mo to? Uy, Ronnie. Dali. Alisa. Dali. Asam sa kapadong. Manong nagdam kag banig. Kanang gud, boss. Nahanak si tatay gabi eh. Nga ako nilabang banig sa sapa. Noong sana sa karon eh. Pagkamal dito gini mo. Mga anak ba din na lalaki? Pakuhaan magiging mong gatas ang laki nga baka, boss. Mga nagsad si tatay. Pagkamay gini mo Ronnie. Pildi ko nimo pirni. May pag-imoto pa rin mo tatay kina ko isulti yung duha. Sige, boss. Aran sa na si tatay. Tay, patuon daw ko na tani Boss Bunoy kay na siya isulti na to. Unsa naman sad? Atong atuon. Hala, sige. Kapuya, gini mo Rooney. Nala si tatay, boss. Ipatawag mo kuno mo, boss. Ipatawag ti kabitoy kay nakauyon kay kuan nimong anak.
Matay, labuan ko sa kabugoy ani. Mo ni akong gusto mga klase sa butasay nga akong gusto ipabanas kong anak. Matay. Nya bitoy. Okay ram kani mo nga imong anak mabanas kong anak. Aw okay kina boss oy. Ang problema boss kung okay ba kasagkan ni Ronnie? Aw ikaw ron okay ram kani mo. Okay ra boss oy. Ug mao din na nagkasinabot aning pulo. Akali ron eh. Paila-ila tikas kong anak. Sige boss. Ato ta. Let's go Ronnie. Ambing boss. Usay amping. Follow me. Sige boss, sige boss. Ako de boss. Sa may gusto mo inyo sa kasang anak. Sorry boss. Bili na ka diha. O bantayan na sang duha. Dah. Maom kayo na. Marugwapag yung anak ni Boss Bunoy. Kita ka nagabarog. Mao na kong anak. Oh boss. Ila-ila ha. Ay, gwapag na eh. Day, pwede makila-ila ni mo. Ako si Ronnie. Unsa day pangani mo? Ako day si Princess. Run. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? What's up mga bay? Ako na i-shout out si John Lloyd Lapi ug ang Tuburan Fish Beta Keepers, ilabi na gyud sa mga master nga mo groom si Leonard Mendoza ug si Marlo Kagay. Ako sa shoutout si Engineer Sir Richard W. Hernandez o si Auntie Rose Minyes. Ang pumangkot nga si Lawrence Ipocado o si Yuri Tapil. Ya, shout out ni Sheila Ahmad, shout out ni Ronilio Mapa, shout out ni Lola Pina, shout out ni Ryan Bayabian, shout out ni James Lapi, shout out ni Jimar Kasipong, shout out ni Samira Apares, shout out ni Samilin Apares, shout out ni Nifilin Saison, shout out ni Jubinsi Lucanyas, shout out ni Mirian Salipdan Ribaka, shout out sa Pahingon Vines, ug shout out ni Audrey Albanyo, shout out ni GR Pial, ug shout out ni Tio Junior Angkahas. Para mawa ang kalaay. Buntot Tabay!